Mga igsoon, sa ato ang mga pagbasa karon atong ebanghelyo, si Hesus nagdasig kanato sa pag-ila kang Kristo atubangan sa kadaghanan. Siya may pasalig nga kung ato ang ilimod ang ato ang pag-unong kang Kristo, ato ang giputol ang ato ang koneksyon uban kaniya. Siya dili usab moangkon kanato atubangan sa mga anghel. So unsa may buot ipasabot sa pag-ila ni Kristo atubangan sa kadaghanan, kini daghang kahulugan. Ang tanan nato gibuhat nga nagpaila ngadto sa uban sa atong pagtuo kang Kristo, usa ka paagi sa atong pagsaksi kang Kristo. Ang paghunong aron magampo, ang pagpanguros sa dili pamukaon sa karinderya o restaurant, usa ka paagi sa pag-ila kang Hesus. Ang pag-apil o kalihukan nga na-late ka tungod kay bisimba ka pa, usa ka pag-ila kang Kristo. Ang kalmado nga pagsulti may tungod sa pagtulunan sa simbahan, may tungod sa moralidad o social issues nga bisan gilutos, mao kini ang pag-ila kang Kristo. Ang pagbutang og mga religious nga mga imahen sa panimalaya diha sa imong altar, usa ka paagi sa pag-ila kang Kristo niadtong moabot o mobisita kanato. Kung sa ato mga unahuna og mga kasing-kasing ang kinaiukan sa atong pagkatao nga kita mga tinun-an og mga mensahero ni Kristo, ang tanatong gibuhat gisangyaw sa mga palibot, sa mga nagpalibot kanato nga siya tinuod, siya Ginoo o kita iyaha. Ug sa makadaghan sa atong paghimo nini, magkalalom ang atong pakigiusa uban kaniya ug magkadako ang atong kalipay karon ug sa umaabot. So mga igsoon, ang kaluoy sa Ginoo walay katapusan. Kita pasayloon niya sa atong mga sala. Ug si Hesus mingog kanato sa atong ebanghelyo karon nga ang magsulti og dautan batok sa Espiritu Santo dili gayon pasayloon. Ang usa ka butang nga makababag sa kaluoy sa Ginoo mao ang atong padayon nga pagdumili sa pagdawat sa kaluoy sa Ginoo. Ug mao kana nga ato ang bantayan sa panahon ta nga mangumpisal nga gitagaan tag absolution sa pari, ato ag hapog balikon og litok sa sunod nato ang kumpisal ang mga sala nga ato ang nabuhat nga gipasaylo na. So siguro mo ana ang ngayon pamalandungan, no? Kay murag wa ka motuo sa grasya sa kaluoy ug ugma sa Dios. So magigsuon ang Espiritu Santo, ang ikatulong persona sa Santissima Trinidad, aktibo diha sa kalibutan sa pakigsulti sa gugma o grasya sa Ginoo ngadto sa makasing-kasing sa tao. Ang pagkasala sa Espiritu mao ang pagdumili sa makadaghan, ang gugma o grasya nga iyang gihatag. Ang pagkamatay sa maong estado sa pagdumili mao ang pagkamatay outside sa panagigalaay uban sa Ginoo. So kitang tanan na kinahanglan sa kaluoy o sa grasya sa Ginoo. So unsa may hagit para kanato mga igsoon, dili nato itago ang ato ang identity isip Kristiyano atubangan sa kadaghanan. Dili kita mahadlok sa pag-ila sa Ginoo. Mangutana kita karon sa itong kagalingon, ngano nga kulang man ang akong pagtuo nga ang Ginoo maghatag sa tanan nako nga mga panginahanglan.